The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginawa sa Dios o may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, welcome once again sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios dinhi sa Balbido Evangelistic Ministry. So, sa wailangan kami kanimo magtutuo gamita karon ang 1 Juan 1:9 aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo maandam no sab sa pagpadayon to take in Bible doctrine. But for you unbeliever, it is faith alone in Christ alone aron ikaw makasalmot usab nining atong pagtun-an nga mga pulong sa Dios. The winner mo kini nga atong uluhan sa atong dugukan sa paghisgot ug pagtuon o gato ng nasayran nga ang Kristiyanong paagi sa pagkinabuhi kinahanglan nga himuon o tumanon kini pinaagi sa espirituhanon nga paagi, dili sa tinawhanon nga paagi. Dili mahimo kung imong tumanon kana sa tinawhanon. O ato namang gi-define nga the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such it requires a supernatural way of execution. And the supernatural way of execution is through the faith rest drill. Kaya ang Diyos nagamando man sa matag magtutuo sa pagpatubo sa ilang kalag pinagi sa grasya o kahibalo kang Ginoong Hesukristo. Segundo Pedro 3:18. Now, hinumdumi katong Hebrehanon 6:1, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. O ang Hebrehanon 11:1 sab sa ato ng nahibawan, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. O Roma 10:17, mo ni kanunay natong ginabalik-balik, ginasubli-subli aron di nagyud kini makalimtan. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. O ang Episo 1:11, nagkanayon usab, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Ang matag magtutuo ana ay panulundon. He has an inheritance. And an inheritance will not fade away. Dili kini mo mapanas o will fade away, imperishable, undefiled, reserved in heaven for you magtutuo. O timan ikaw lamang magtutuo ang makahinganan sa Dios nga imong amahan. Only believers can address God as their Father. Ang Colossus 3:12 nagisgot, election and predestination, o kini sila magakuyo gayud kanunay. They go in tandem. Before the world existed, so pag yun mutungha ang kalibutan, diha na nahitabo na ang eleksyon ni adtong wala pang tanan. Before the world existed, our election already took place. O sa diha nga kita mahimo mga magtutuo, ang atong predestination
gipahiluna na usab. Ang tanan nga mga kasangkapan nga espirituhanon, mga kaigayunan, mga pribilehiyo, gipahiluna ng daan alang kanato. So ayo kalimot, 1 Peter 1:4, inheritance. Onya diya sa verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. So, Ephesians 1:11, we have obtained an inheritance. Colossians 3:12, again, balik ta. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ay kalimot itong elect, eklektos sa Grigong pulong, chosen sa in English. Now, tuod, ayaw kalimot itong naglalaying kabubuton sa Dios. At itong pilon kining tulo, directive will, overruling will, o permissive will. Okay. Directive will, kanang pahiluna, nagapahigayon nga kabubuton. Unyang overruling, taga ko ehemplo. Ako na ba nagihatag sa una? Ehemplo, buod ka nga mo biyahe, pinagi pag kanang sakay o barko. Okay? Butang ta. You want to travel by boat. Apan, di may natabo ni mo na bali man ang imong tiil. Nabali, you broke your leg. So, saan itabo? Kadtong itabo maotoy gitawag og overruling will sa Dios. Overruling will. Gi-overrule ang imong plano sa pagbiyahe. Tungod kay katudi ang barkuhang imo untang asakyan, malunod. Kita nimo? That's overruling will. Permissive will. Ano bang gihatagan mo pagtugot sa Dios nga kabubuton? Okay. Ang plano sa Dios, ang tuyo sa Dios, ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi, hingpit. Way kulang. Hingpit na. O in fact, that is the best and the highest nga plano alang kanimo. Kini ko nga itong mga kinabuhi, tagsan-tagsan na itong kinabuhi, are interwoven and interconnected. Kining tanan alang sa paghimaya sa Dios. Ug ang Dios nasayod na sa tanan. He foreknew everything nga may tabo. Apil na ang consequent results of things that never could have happened. So, nasayod siya sa tanan that are knowable and unknowable nga naman. Tungol kay siya hingpit. Kita mga magtotoo, gigarantiyahan sa pagka-omnipotente sa Dios, pagka-labong makagagawon sa Dios. Iyat ang gigarantiyahan o balay dito sa langit. Yes, we have been guaranteed by our omnipotent God a home in heaven. Nga naman. Tungod kay kita mga sakop naman lagi sa harianong panimalay sa Dios. Ug sayod ang Dios matinumanon gayon sa iyang pulong. Iyang ginang tumanon. Nomdom kas na po ka mga kinaiya sa Dios. Sovereignty ang iyang pagkalabaw makagahom. Justice ang iyang pagkimakiangayon. Righteousness ang hingpit ng pagkamatarong. Love, hingpit ng gugma. Eternal life, kinabuhing dayon. Omnipotence, ang iyang pagkalabaw magagahom. Omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. Omnipresence, ang iyang pagkanaa sa tanang dapit.
Immutability ang iyang dili na mausab. Matod pa sa Dios, ako ang Ginoong Dios ug dili ako mausab. Nya ang kanapulo, veracity, kamatuoran ng Dios. So ayon na ni kalinti kini napuo ka mga attributes sa Dios. So Episo 1:11 again, inheritance naghisgotan na diha. Ang atong panulundon, being predestinated, matod pa o according to the purpose. Kitang mga magtotoo are to live by faith, not by sight, sa plano sa Diyos. Samtang aniya pa kita dinihe, nining kalibutana. O we are to live in the light of eternity. Kita God, usahay magkalimot, maybe always, nga kita mga anak na sa Diyos. Mainungdan nga, ingon nga mga anak, everything has long been set for our own good. Tungod kay, kanang sagup naman lagi kita as His children. John 1:12. So, timan kaduna tayo mga panulundon. Sukan pag yun itong panahon nga gisod kita sa atong pagkadugtong pagkaiusa kang Ginoong Jesucristo. Pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Now, di ba niya, ang tanan ganing may tabo sa usa ka magtotoo, maayo ni. Everything that happens to a believer is good. Man sa Roma 8:38. God works all things together for good to those who love Him. Mangutana, how do we love God? Unsa man ito pag-iugma ang Diyos? Well, tubang, pinagi sa itong pagtuman sa iyang mga mando, sa iyang pulong. You see? By obeying His commandments. Through, unsa? Pagtuon, pagkaton, pagtuo, unsa? Paggamit ni sa atong kinabuhi. So our faith in God, maugmad. Kaya naman sa Roma 10:17, pinagi siya mong pagdungog, pagpaminaw, sa gitudlo nga pulong sa Dios, ang imong pagtuo maugmad, will be developed. Ninumlang kapawad niya itong computer. Kini ka balik-balik tayo ni computer, RAM chip o RAM chip. Now, kini RAM chip, read-only memory. Ang plano sa Dios sa itong kinabuhi, gisuod na diha sa RAM chip. O kinidili na mausab or altered anymore, no more. So whatever happens to our life, kini nag-agad sa atong desisyon. Sabot ka? Desisyon. Mo ni atong kinivolisyon ba? Kabubuton. Mo ni atong giatuba nga isyo. Samtang buhi pa kita ingon yung mga anak sa Diyos. Ug ang Diyos na sayod, hingpit yun yung pagkasayod sa tanan. Imong giunahuna, imong mga binuhatan, imong mga desisyon sa kinabuhi. Apan ang Diyos, dili mo balda, will not interfere, dili mo tandog. Yan ang imong kabuton. Iya ka nang tahod. God respects your volition. That's why you are totally free. Yatagan ka hingpit ka kagawasan. Apan uban na ng maong hingpit ka kagawasan, mao ang responsibilidad. Kasabot ka. So you are totally free. But with that freedom, lagi goes responsibility. Pasabot, ikaw lang yung manubag. Sa tanan imong mga desisyon nga mo sa kinabuhi. Mo hinungdan, whatever decision nga itong himuon, kita lagi ang manubag.
we are the only ones answerable, responsible, and accountable. Why lain? Ikaw yun. Kita ba? Colossians 3:12 again. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, etc. Now, okay. Mutukbel na gutang mahitungod ini compassion. Heartfelt compassion. Unsa man yun eh? Now, this is otherwise called impersonal love. Kung bahin ang doktrina. Now, magamit lang nato kining impersonal love human maugmad ning atong personal nga gugma ngadto sa Dios. We can only apply impersonal love after we have developed personal love for God. Romans 8:28 again, and we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called, eklektos, according to His purpose. Verse 29, for those whom He foreknew, na foreknowledge na, He also predestined to become conformed to the image of His Son, so that He would be the firstborn among many brethren. Now, balik tayo sa Colossians 3:12. Balik-balik na ito ni kay aron na masilsil na yun sa itong kalag. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience. Kining nasod sa bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience, kini nalangkob ni sa gitawag og impersonal love for all mankind. Okay? Nabaligtan niya itong compassion nga kung hisgutan. Doon ay duha ka klase sa compassion. Ano sa mag-ibig sa compassion? Well, atong giubad niya pagkamapuangoron. Okay? Pagkamapuangoron ang compassion. So, duha ka klase. Genuine o pseudo or fake. Naon sa man ni genuine compassion? Kining genuine compassion is one's sympathy, mercy, clemency, etc. as a human virtue ngadto sa uban. Resulta kini sa atong pagtuman sa espiritual natong kinabuhi, etc. with emphasis sa 10 problem-solving devices sa Dios. Nomnogas na po ka mga paagis pagsulbado nga suliran, iyahan ni sa Dios nga gisangkap ka nato. So, muna akong balikon. Ang genuine compassion, it is one's sympathy, mercy, clemency as a human virtue towards another. Resulta sa atong pagtuman sa espiritu ng kinabuhi, uban sa paggamit sa 10 problem-solving devices. Therefore, ang genuine compassion, kanang maingon nato nga byproduct sa magtutuo being inside the operational divine atmosphere, fulfilling a spiritual life filled by the Holy Spirit using the 10 problem-solving devices. Okay? Tagaan ka na kong ehemplo. Ang compassion o pagkamapuanguron sa atong Ginoong Jesucristo ngadto kang Lazaro nga namatay. Okay? Mihilak si Ginoong Jesucristo. Ang atong Ginoong Jesucristo may pakita siyang mapuanguron ngadto kang Maria Magdalena na who was engaged in adultery, pagpanapaw. So, unsa may gisulti sa Ginoo ngadto kang Maria Magdalena? Go
and sin no more. Mo ito giingon ni Ginoong Jesucristo nga ito kaniya. So our Lord had compassion on the woman pod in the well, dito sa Atabay, who was fetching water. So mo ito mga implo sa genuine compassion. Ikaduha nga matang sa compassion is pseudo or fake. Plastic ba? Sabi ni Saya. O mini. Okay? Kinigod pagkitang tao. Dili ni resulta sa doktrina. Resulta lang is lihok sa kinayang makasasala. Kining maong pseudo fake mini nga pagka mapuang ngoron kunuhay. Sa ako na giningon, resulta ni sa lihok sa kinayang makasasala. O is ends motivation. Ang nagabuhat ni practices this as a carnal believer. So, resulta sa kinayang makasasala nga gahom niya. Gahom sa kinayang makasasala ba? So, mana ang diferensya. Colossians 3:12 again, so as those who have been chosen, eklektos of God, holy and beloved, put on induo. Put on ang Grigong pulong is induo. Put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. By the way, ang Biblia has been written in its original language. Gusto? Ang daang pagkingsaan originally was written in Hebrew. Hebrew anon. Some portions in Aramaic. Okay? Samtang ang bagong tugon, New Testament, originally was written in Greek. So as we study the Word of God, ato kiningtunan through its original language, mo hinungdan nga usahay mo ingon tag corrected translation. Diba? Kini nagkaulugan nga gatuon tas pulong sa Dios pinagi sa agtuon ini pinagi sa yung original nga kanang pinulungan, original language. Kaya nga to kung paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa ICE method, ICE, isagogical, categorical, o exegetical method. Mo ng ICE method. Kita mga magtutuo, gimanduan sa pag-angkon to acquire, to possess knowledge. Knowledge. Dili ang pagbati. Okay? Dili ang pagbati. Although, we cannot ignore feeling. Tinood man. Di magiging mo na kanang hikling yun. Completely. Feeling is supposed to be a responder. But not as an initiator. Ato ning isgutan ugma dugang pagyudbahin ini. So din nila una kita munong ni nga lawa o gatong ipanghinaot nga mo makiguban ka gihapon agi og sumpay ni atong pagtuon sa pagtulunan nga giduputan winner. Magampot Amahan na mong langit nun. Salamat nining matamis ngay gayon sa among pagpakiuban, pagpakingubitay kanimog sa imong mga pulong. Pinagi sa among pagtuon sa imong mga kamatuoran nga among ikinahanglan sa among pagkinabuhing Kristohanon. Salamat nining grasya pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.